Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga higalas, dili patang padayon sa unahan, si Bishop Abitoy, Cebu Archbishop Alberto Abitoy, usa ni mga kagalaan sa mga bishops nga medyo murag yang aura day okay rag aura nas Bishop Abitoy. Paminaw ko ba? Kuan kayo siya, no? Hinuon wa pa ko kamit niya personally. Kay tingali og plano na to mo bisita baka ta dito sa iyang opisina pero busy sad kaayo ba. Pero ako nakita niya iyang mga humili dito pa sa Bohol og abot niya dito sa Cebu. Si Raymart Pugoy mo sige nitog cover ani ni Bishop Abitoy. O dunay mga kuan padatag mga reporters dito. Pero taga Bohol man sa kuno si Raymart pagkapare pa kuno ni Bishop Abitoy day kailan sa ani day. Medyo naa sa iyang kagulingong batasan sa gyud nga kuan pangmasa sad ba hasta si Attorney John Cagulada taga-ila ni iyan ning barkada sa iyang amahan ni so matay tayo ra ni makuan na ni pero karon nahimo sa mga higalang obispos Bohol unya karon siya may archbishop dito sa Cebu siya mo ay mo guide mga higala sa katawhan sa Archdiocese of Cebu karon do na say pamahayag mga higala kay karong adlaw mao manggod ang voting na sa impeachment batok mga higalang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So at least ining pamahayag may gala sa balita nga to nakuha. Si Bishop Abitoy at least medyo neutral na iyang pamahayag day. Inday ken no. Sa iyang post sa social media, in fact nanggawas din sa mga balita pod mga kagalaan nato. Og ngani kini akong i-quote mahigala ang balita sab sa Cebu Daily News. Matud pa si Cebu Archbishop Abitoy has urged Catholic legislators to approach the impeachment issue with moral discernment, prayer, and commitment to truth and justice. Straight to the point. Sa Binisaya pa mahigala si Cebu Arsobispo sa Subo nga si Bishop Abitoy nag-auhag sa mga Katoliko nga mga congressmen nga mo approach nining impeachment issue with moral discernment ubanan sa mga pag-ampo o commitment alang sa kamatuoran o hustisya. Straight to the point. Wa gid sa manawagan may galang pirma mo nining impeachment batok ni Sara. Wa po sa manawagan niya ayaw mo pirma. Ang iya nga ampuin niyo daan kana inyong desisyon. Kinahanglan mog moral discernment, prayer and commitment to truth and justice. Matod pa mahigalang Bishop Abitoy sa iyang issue nga pastoral guide for lawmakers on the question of impeachment. Yato milabay mahigala nga Sabado, silbi pahimangnon niya daan kay karon man ang voting god mga higala. Miingon siya mahigala nga kining buto mga kaigalaan sa House of Representatives whether to formally impeach Vice President Sara Duterte karong adlaw mahitabo ni. Kung ma-formally impeach ba si Sara og ma-send na ngadto mahigala sa Senate ang articles of impeachment. Matod pa mahigala iyang gi-emphasize ni Bishop Abitoy nga kining public service is not only a political duty but also a moral responsibility before God and the people. Straight to the point. So kining pagserbisyo sa publiko gipahimug-atan ni Bishop Abitoy nga dili lang kini politikanhon nga duty apan moral responsibility usab atubangan sa Dios ug sa tao. He said decisions involving impeachment should not be reduced to political strategy, personal loyalty, or partisan interests, but should instead focus on truth, accountability, justice, and the common good. Straight to the point. Atod pa niya mahigala nga kining desisyon may kalambigitan sa impeachment dili lang mga higala i-reduce isip politikanhon nga estratehiya. Dili pa pamulitika lang mga higala nga mga strategy, personal nga loyalty or partisan interests. Dili na. But kinahanglan i-focus sa kamatuoran, sa accountability, justice og ang common good mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Unya, matod pa sa Arsobispo, ang lawmakers should not primarily consider whether a vote would benefit their political future,
but rather whether it is true, just, and beneficial for the nation. So ang usa ka magbabalaod, dili lang mo consider, primarily consider sa iyang pagbutar alang sa benepisyo nga politikanhon, but kinahanglan nga iyang tan-awon ang kamatuoran, ang hustisya o ang benepisyo sa tibok nasod, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Makaayo ba ng impeachment or dili? Medyo kini mahigala neutral si Bishop Abitoy ani nga panawagan. Wa sa manawagan nga pirmahin ninyo ng impeachment case batok ni Sara. Pero wa po siya manawagan nga ayaw niyo pirmahi. So gihatag tanan nga tos mga congressmen inyo gyud ni. Unsaon yun mag-discernment mo diha. Kung makaayo ba ni sa common good kining impeachment or dili ba? Straight to the point. Si Bishop Oy pahimangno sab sa mga public officials against acting out of anger, fear, blind loyalty, political pressure, or personal ambition. Iyang gipahimangnuan mahigala ang publiko, mga public officials, batok sa himo mahigalag mga butang, gumikan sa kasuko, or gumikan sa kahadlok, or gumikan sa blind loyalty, or gumikan sa political pressure. Ayaw maghimog mga butang or decision gumikan sa pressure sa politika. Or personal ambition. He stressed that national decisions must be guided by moral integrity rather than political convenience. Straight to the point. Mao ni ang pamahayag mahigala sa Arsobispo. So, prayer before decision making. Iyang gibutyag mahigala. Iyang gipahimugatan ang kaimportante sa pagampo and conscience formation. O miingon siya nga Catholic lawmakers must sincerely seek God's guidance and ask for wisdom, humility, and courage in making their decisions. Straight to the point. Kini mga Katoliko nga mga congressmen, atod pa niya mahigala, kinahanglan nga sincero sila sa pagpangayo o giya sa Ginoo o pagpangayo mahigalag wisdom, pagpaubos o ang kaisog sa paghimo sa ilang desisyon. That is why prayer is essential. Matod pa niya mo na hinungdan nga kini pagampo importante. A Catholic lawmaker must consult God sincerely and ask for the grace of wisdom, humility, and courage. Matod pa niya, imong konsultahon ang Ginoo sincerely. Dili nang sincero ka ni konsultas Ginoo sa tupa, dili kwarta. Mo hinungdan nimo yung buto ka kasamangke. Kay kwarta gani mo nagpabuto nimo na wa dili na sincero na. Mahisgot ka na kag sincero, dili kina tungod kay nada ka mahigala sa pressure. Kini kinahanglan mahigala nga kwan. Conscience is not merely personal opinion or emotion. Matod pa niya. In the Christian understanding, conscience must be formed by truth, prayer, moral principles, and honest discernment. He also encouraged lawmakers to seek advice from constitutional experts, persons of integrity, trusted spiritual advisors, and constituents, while warning against surrendering one's conscience to political patrons, pressure groups, or popular sentiment. Straight to the point. Mura nagbawi ning iyang kwanday. Makaingon kag panalitan og kuan ka murag nas tunga-tunga ning iyang mga pamahayag, mga kagalaan. Pero importante nga dili ka mapada, dili ang imong decision tungod sa political pressure, dili tungod sa kwarta, dili tungod sa imong personal nga ambition ug uban pa, no? So mo nang conscience vote. Mo ni ang emphasize mahigala ni Bishop Abitoy. Kung makadawat kag mali-malitang kwarta, pwede gyapon ka moingon kay nga conscience gyapon nimo na kay. Atali agi katawa mga sugid ning paminaw. Bitaw kay kanini ang karong adlaw mahigala expected yun na. Nya tan-aw na to ang ato mga congressmen, ang ato mga ato mga senators magpaabot pa ta. Batan-aw na to mga higala ang atong mga congressmen unsaon la pagbutar kay ila mang i-explain ang ilang buto. Malagmit inigbutar nila lahi man tong sa kuan dahi katumilabay nga impeachment nga napaspas ba. Pirma na to, pirma. Dayon transmit ngadto na sa Senate.
Moto last year kay nakakuha man sila dayon og 1/3 votes. Sobra pa sa 1/3 votes nga wa na mo agi didto mga higala sa House Committee on Justice. Kanigod kay naagi man ang process. So may tabuan ni after sa House Committee on Justice ipasa sa plenary. So unya tan-aw na to may higala sa plenary unsay explanation sa mga congressman. Mo ni nitabo inday kay like sa panghitabo atong impeachment ni ni President Irap Estrada. Nga ang usa ka congressman mo vote siya for impeachment pa siya ni Irap or dili, niya iyang i-explain ang iyang boto. Nay uban nga mo diskurso pa gyud og maayo nganong moboto siya may galag yes or nganong moboto siya og no. But ang uban sad mahigala di na mo diskurso. So tan-aw na to kini karong adlaw o kinsay maayong mo diskurso sa ato mga congressmen mo diskurso pa ba sila or dili na ba? Straight to the point. So inigbutar nila nga yes, gusto na mo ma-impeach si Sara, malagmit doon na sila supporting reason day. Malagmit, may po sila nga among tuyo nga ipa-impeach si Sara aron nga mapaminaw na to gyud ug unsa ning iyang mga tubag inana no. Kakano na ang makatubag sa dito sa Senate. Napoy uban nga pinainana mahigala pagkasulti. Ang uban sad moingon nga pirma sa impeachment kay manubag yung Sara. Ang uban sa may gala maingon nga dili sa pirma impeachment kay may daghang mga problema sa nasod. Kung atong gukuron si Sara sa intelligence fund, anya ang flood control wa na to gukura medyo baliko out kay tan-awon. So lain-lain ni mga rason tanawa na unya. Atong tan-awon mahigala unsa ni mga rason. Unya gipagawas pod mahigala karong adlaw sa PGMN tong ilang expose. Ang atake day ang si Speaker Martin Romualdez may atake og ang House of Representatives nga grabing daghanang mga buaya. Sila mo'y nakakwarta mahigala medyo unsa may mahitabuan ni ma-neutralize ang mga tao imbis kay imong dagkutan ang mga tao nga masuko batok ni Sara Indekin. Mabahin ang kasuko sa mga tao, suko sa Sara panalitang masuko lang yun. Ang uban masuko sad mga higala sa mga congressmen, Speaker Romualdez og hastapan BBM ngano nga grabing kinawatay sa flood control project. Straight to the point. So iyahay sugnod. Iyahay sugnod. Sugnuran ang mga tao nga masuko batok ni Sara. But doon na po mahigalay mo sugnod sa mga tao nga masuko mga kigilaan sa mga congressmen nga mao mga higalay mamirma sa impeachment complaint batok mahigala ni Sara. Straight to the point. O pirma ron sa report o sa articles of impeachment mga sugid ti paminaw. Mo ni ang mga mahitabo mga kigilaan porbida. So but sa ako nagiingon kining Congress, ang House of Representatives, tan-aw nako, ako lang nang forecast daan ha. Predictable kayo ang Congress, predictable kayo ang House of Representatives, malagmit ilan na ning pasar gyud within today, malagmit ilan ning submit sa Senate tomorrow, unya inig ka 13, mao na gini mahitabo, si Tito Soto kay atat man, malagmit makonvene by May 13. Pero by May 13, igabot ani mahigala sa Senate, malagmit nga questionon po ni sa mga opposition senators o mag-convene ba sila as impeachment court or dili. Malagmit na rin. Tanan ani himuon yun rin. Tanaw na ko, no? Ang uban mga strategies ni, ang uban mahigala lain-lain lang, no? Mo ni atong napanlantawan mahigala sunod nga mga panghitabo. Pero makaingon tanong nga grabiha day mura og grabing impeachment nga atong gipangatubang last year pa hantod karon murag wa naman ma-focus trabaho nalingaw na lang tani wa ma-focus mga projects. Straight to the point. Sige lang. Kamo diha, sunod lang mo sa kong program kay aron nga ato ning mahubad ning mga kwan sa impeachment, no? Kay mao naman gini. So ako mong dasigon, kwan na lang mo daan, pag-andam lang mo, subscribe na lang mo daan sa kong YouTube channel. Kay aron nga matagaan tog husay ning impeachment dili mahigala sa atong Sibya. O yung man sa akong Facebook page, o Facebook page na mo sa DYHP o IFM. Nya paminaw lang mo sa DYHP o IFM kay atong ipatinaw din mahigala ning impeachment. Atong i-discuss diri matag adlaw nga dunay hearing, ha?